Oh, good morning guys. Mag-cutting dahil may karon og kuan. Metal. Nara kong katingon oh. Ara. Tag 2 inches. Maklaro.
kuan man siya. Kana sinulod ni. Imuon siya og kana kung sa ubos ba. Imuon siya kung sa ubos dito kana sinulod niya. Do siya glaze nga makasalo dito sa kanang kuan. Ano ba ba? Para dili siya matago. Dili siya hadlok ni kuan ba ni bukat mo sa ka. Support ba support? Ano po yung level bar eh? Anak bangko. Isa. Level bar. Level bar. O, kanang roller nga. Kaya Ano ako nas bangko red. Tapat sa kon. Dapat si Babs. Okay. Pangkalaman lang ko lang yun. Saan ba ni kon? Wait a minute. Lagay ko na kami sa under trade. Babaw. Basta lang. Wala tulog, boy. Ilang linden ante? Ilang linden? Oo. Nga, nahuman na kang linden. Nahigamay na lang. Balik. Nagkikap ko niya hapon. Kahapon ako ito trabahoon. Ha? Hindi ako trabahoon. Balik ay Overtime ante, overtime. dire-dirahon ka lugar. Ay, nabayas mo, Dick. Napakitubsig na yun, sabutan kayo. Sigang yung gaw. Unya lagi na mo, kaya pagkabasoy. Yung pagkuhan, skola. Oh,